Tama na. Please lang, tama na. Uy. Ay na bro, bilik wan. Gide kayo. Uy, maihaw naman na. Nakuhay! Wala, nakuhay! Kuhay! Ah, patay na. Papatay na. Galas ubos. Galas ubos. Taas eh. Sakto na bro. Wala. Napiskan ka? Nawa. Wala ko no? Nyami ngumog na wala. Tago ra no. Bay, dumay. Kuha na yung kapal. Kaya tarong rin sa mong baksan. Pakan ko. Basta nga, ulo. Kaya tangag. Tila. Tila. Para magbayutan noon. Diamond gigitigbas naman. Diamond bitag ulo ning banakon. Gamay ra sig ulo day no. Munong kaya day niya. Kuno niyang lawas no. Kumpiyansa ng ipon na magarasan ninyong Yung naungan na. Lam mo siguro ni ba nagarasan. na may kwintas-kwintas ba? Tama pre. Napaka no. Napaka no. Na, pero nanay siya kuhan ka ng laning-laning. Nanay na paakan boso. Nanay laning-laning ni. Tao kay labay ng chicken dinner. Yung ko na kupyasa ng ikok. Ah, way problema ng ikog. Tara ba sinay lansang. Buwi po. Buwi pa gyud. Nidalhan na dito sa iwi kay paraligsan. Yura. Hikting ulo. Daya mo bitang ulo. Taga mo gaway ani mo kaon jud. Dako Naman na. siguro mo kaon na ni. Na. Layo ari sa mga agi ano ito. Ara dito nalara diri. Tawa di lagi gara-gara lagi basta masingkit kay tao banakon gyud. Wala mo na banakong Wala naman ka nawala ng banakon naramon day. Hiktitong. Hikti kumpiyansa sa ulo. Sige pon bay. Ipon na wala nang ipon na. Ngala na Ay, wa. pagkwintas-kwintas dia ba? Dia sa Carmel. Oh. Pagkuan. Iyang gikuan ang baba. Hing kalit og take off ang Patay gyud. Dungan siya sa banakon. Mo gid yung makatabla pa na. Basta mulok pa na ikog. Patay pag ginasig tao. Naguba na pong baba. Ah, testig bay ang ngipon siya imong kamot. Gamay. Asa gid nang bitina no. Kamat karon. May taga sa tigit ali sa Di ba kasagaran tumakitan kubrar magud ka ng yelo ba ag dughan. Kamu buka. Bunakon gid ay. Kana king kubra na siya. Hus. may pasarang-sarang isa kalubihan. Bunakon diri sa Carmel. Isa ka panon eh. Hoy! Yawa. Gagis. Ano nayawa mo na? Nitingog ang banakon na ligsan. Naho. Ay nagupahay ang banakon. Nitaok pa ang banakon. Ay, naghabal. Apsan pa gid ba? Delivery awards. Piansa ko kayo ba? Atras-atras pre. Naamra ito yung kahoy akong atrasan pre. Yawas. Diyan na pre. Try goyo na nila. Goyo na lang. Banakon no. Diri kikas babaw. Banakon diri sa Carmel. First time kita mo kitag banakon no. Sa area sa Kuan, Carmel. Dagay banakon diri bay. Dagay banakon diri. Kasi ka amigo. Wa ka dag cellphone si amigo, wa ka video. Dagay banakon diri. Matik ng reels ani. Amigo, matik ng reels ani ka amigo. Oo. Check na. Check na.